May gunta ang inuubo uban sa mga pag-iawi. Ang kalipay na isinggit, ang ginulabing hintit. Day gunta ang inuubo uban sa mga instrumento. Ang kalipay na isayaw, i-apil usab nato sa atong katuyuan ng Santos nga Misa, ang Misa Pasalamat o katuyuan ni Dr. Judith Ragas o iyang familia, ni Jade o ni Marijo Icaranum and family, ni Ariel o ni Laida Diginio and family, ni Rina Ophelia o alang usab sa kapahulayan sa kalag ni Jocelyn Tambuboy. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga kaigsuunan, para maandam kita ning atong santos nga kasaulugan, maghinulsol kita sa atong mga sala, o mangayo kitag pasaylo sa atong mga kasaypanan. Ginoo kaluhoy kami, Ginoo kaluhoy kami, Kristo kaluhoy kami, Kristo kaloy anuntag kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Amen. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himoa nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan, ug musalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Aingang batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sa makanato og nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya og masinog tanon hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan.
busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa yuta o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Daigon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Daigon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Tumanon ko ang akong mga panaad at atubangan kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang mapaobsanon mukaon hangtod mabusog. Sila nga nangita sa Ginoo magdayig kaniya, magsadya unta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Daigon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Ang tanang kautlanan sa yuta mahinumdom ug mudangop sa Ginoo. Ang tanang kabanayan sa mga nasod muhapa sa iyang atubangan. Kay iyaha sa Ginoo ang kamanduan ug nagahari siya sa kanasuran. Kaniya lamang muhapa ang tanan nga nangamatay dinhi sa yuta. Daigon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Alang kaniya magpakabuhi ang akong kalag ug ang akong mga anak mag-alagad kaniya. Ang umaabot nga kaliwat suginlan unta mahitungod sa Ginoo aron magsangyaw sila ngadto sa katawhan nga wala pamatao sa katarong nga iyang gipakita. Daigon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay pagdaygon ang hari ug Dios, amahan ug ana ug Espiritu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa sa mga tawo nga nagtambong sa kananan nakadungog ni ini ug miingon siya kang Jesus. Bulahan kadtong makatambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, may tawo nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tawo ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga gidapit, dinapit nga andam na ang tanan. Apan, nabalibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ko giyuta ug kinahanglan nga ako kining susihon. Pasaylo ako nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako og 5 kaparisan nga baka ug paingon ako ngadto aron sulayan sila. Busa, pasayloa nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod ni ini, mipauli ang sulugoon ug gisuginlan niya ang tanan sa iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon ug miingon sa sulugoon, lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan ug kasuok-suokan sa lungsod. Ug dadanganhi ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga buta, ug ang mga piang. Wala magdugay miingon ang sulugoon, Sir, natuma na ang imong sugo, apan may bakanti pa. Busa ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan, ug kasuukan nga gawas sa lungsod, ug paanhia ang mga tao, aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo,
walay usa ni atong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Mga kaigsuunan, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw sa tanan nga sumusunod ng atong santos nga misa sa DYRF. No? Atong nadungog sa atong Ebanghelyo nga migamit si Jesus og usa ka sambingay para ihulagway ang gingharian sa Dios. Ang iyang sambingay nga gigamit usa ka kumbira sa kasal. Mangutan na kita, unsa may significance sa kumbira sa kasal, no? Kung ato manggungbalikan kani adto sa kapanahunan ni Jesus, ang pinaka importante nga kasaulugan, pinakadako nga selebrasyon or pinakabungga mauman ang kumbira sa kasal. Unlike sa atong panahon karon nga kung adunay kasal ang mangandam kana lang mga tagtungod og mga pipila ka higala. Apan kani adto ang tibuok banay, tibuok katilingban apil sa pagpangandam sa maong kumbira. Murag responsibilidad ang sa matag usa sa miyembro sa katilingban nga moapil sa maong pagpangandam sa maong kasaulugan. Mao nga insulto kaayo sa tagtungod kung mobalibad ang usa ka tawo. Sa atong Ebanghelyo adunay nagkadaiyang rason nganong wala mutambong ang usa ka tawo. Kung atong balikan, ang unang rason miingon ang usa nga aduna koy napalit nga yuta ug kinahanglan nga ako kining susihon. Kining yuta naghulagway kini sa bahandi o katigayunan. Usahay baya mga kaigsuunan, kining maong mga butanga, mao'y posibleng mahimong babag nganong mapalayo ang atong kaugalingon sa gingharian sa Dios. Muot pod usab nga pamalandungon, usahay nga adunay mga ginikanan nga naningkamot para makabaton og daghang katigayunan, mapalambo ang ilang katigayunan, apan inigkamatay nila. Awayan ras mga anak ang gibilin. Magkihaanay pa, manggiaway pa, tungod kay dili sila mapasalamaton sa grasya nga ilang nadawat. Ikaduhang rason nga wala mutambong ang usa ka tawo, mao ang miingon, nakapalit ako 5 kaparisan sa baka ug paingon akong ngadto aron sulayan sila. Kiniusab mga kaigsuunan, naghulagway kini sa mga material possessions. Sa akong pagpamalandong ni ini na hinumdum ko sa istorya, nga adunay usa ka tawo nga Dios nun. Ngan lang nanto nato ni og Puloy, no? Kini si Puloy kada adlaw gidi mo simba, no? Unya tungod lagi kay layo man ang ilang balay sa simbahan, nagampo siya sa Ginoo nga unta makabaton siya og sakyanan para mas madali na ang pag-adto niya sa simbahan ug hamugaway na iyang pagsimba. Tungod sa iyang pagpaningkamot, gidungog sa Ginoo ang iyang pag-ampo, nakabaton tuod siya og sakyanan. Apan ang epekto ni ini, sa matag panahon nga musimba siya, dili na siya makafocus sa misa o dili na siya makafocus sa pag-ampo. Kay from time to time, mugawas siya sa simbahan, susihon niya og naapabato ang iyang sakyanan sa gawas. Nahadlok siya nga magasgasan kini. Sa laktod nga pagkasulti, nawala na hinuon ang iyang focus tungod sa material nga butang. Ikatulong rason nga nung wala mo tambong ang usa ka tawo, miingon siya nga bag-o pa akong gikasal, busa dili ako makatambong. Kini usab naghulagway mga kaigsuunan sa atong relationship ilabi na sa atong pamilya ug sa duol sa atong lughan. Aduna kitay panultihon, di ba? Blood is thicker than water. Usahay baya kini maabuso, nga imbis unta atong puy-an ang sakto o kamatuuran, matuis na noon kini tungod kay ang person involved dool sa atong lughan. I remember, usa ka higayon ni Ana, ang tanaw ko og balita, nga dihay usa ka anak na sakpan sa akto nga nangawat. Busa, gidakop sa mga pulis. O sa pagdakop ni ini,
Nanuyo ang iyang inahan, naghilak-hilak. Kay miingon ang iyang anak, ang iyang inahan nga inusinti ang akong anak. Bisan pa og nasakpan na kini nga nangawat sa akto. Para sa mata sa inahan, walay sala ang iyang anak. Why? Because she was blinded with her relationship sa iyang anak. Mga kaigsuunan, pipila lamang kini sa rason, so mga posibleng rason, nga maoy hinungdan nga mapalayo nato ang atong kaugalingon sa gingharian sa Dios. Apan very ironical usab, kay kining mga butanga, mausab kini ang posibleng hinungdan nga nung mapaduol nato ang atong kaugalingon sa gingharian sa Dios. It is a matter of attitude on how we dispose ourselves before the grace of God. Sayod kitang tanan nga lumalabay lang kita ni ining kinabuhia. Whether we like it or not, moabot gayud ang kahigayunan nga mga wala ta ni ining kalibutana. But the question is, giunsa man nato pagpalambo? Giunsa man nato pag-amuma? Giunsa man nato pag-ugmad ang kinabuhi nga gipaambit sa Ginoo sa atoa? Mga kaigsuunan, if you want to live a happy and meaningful life, there is only one secret. Live life to the fullest with gratitude toward everything. Amen. Pag-ampo sa katawhan, sanglit kabusman kita, mudangup kita karon sa Dios ug musalig sa iyang kaluoy. Sa kinasingkasing, mga liyupo kita kaniya ug muampo kita sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang kakabus, mupalig-on sa simbahan ug mudugang sa kadasig sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong nasod makalingkawas na sa kakabus, pinaagi sa kahiusahan ug gugma, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na ug hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga mga nangamatay, banhaw na, sumala sa gisaad ni Jesus, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Lagit no namong Amahan, itugyan namo karon kanimo ang among mga kasing-kasing ug kalibgon aron mutubo kami sa imong diha sa kakabos ug dad-a kami sa kahimayaan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bunga sa mong pangaliha, ihatag na kanamo, ulangit ng Amahan. Sa tanan pa na langini, sa kada ubilin mong lubog,
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluloy-on, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose nga among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagana kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ug musangpit kita karon sa atong langitnong amahan gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, aday ko lang imo kanang umabot ka na. Ang kalanguna mo sa matagadla, iratag ka na mo karo at lawa. Upasay luha kami sa among mga sala. Pasaylo sa mga nakasalagana mo, o dili mo kami itugyan sa mga panlay. Inunua luwasan kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay mo man ang ginalihan ang gahong mukha Maya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta karon ang atong panag-inig suunay.
Mga kaigsuunan, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dala ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit nining yugtua, dili kuman ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako, mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni ining Eukaristiya og bag-ong kalauman. Himua ang imong mahigugmaong gahom. Magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo og magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Diyos among amahan, nisangpit kami kanimo, ining panahon sa among panginahanglan. Naunta mapanalipdan mo kami, batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang sa mga taong gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus, na nagdala sa makalilisang na sakit. Giyahi ang kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor na nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan ug kanilang mga pribado ng mga ahensya na nangita ug kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangaliyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong si Kristo imong anak nga nagapuyo nagahari uban kanimo diha sa kaayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Señor Santo Niño, kaluyi kami. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Kalungsod. Iampo mo kami. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, dada ang kalina o grasya ni Kristo. Salamat sa Dios. Blessed be the Lord, blessed be the Lord, the God of mercy, the God who saves.